adunay usa ka istorya sa gitawag nga smart dog. Doon na siya ay duha ka buok suod nga mga pato. Nagsabot sila nga manglaag. Kining smart dog ningon siya nga manglaag ta dito sa syudad. Ang atong buhaton maghikot ra tang tulod ako sa inyong tunga. So nagandam sila og hikot. Sa nadihang nanglupad na sila, basta maingon kag pato di man na kaayo taas, siguro mga ibutang na lang ng 15 feet or 20 feet. So paglupad nila, nindot kaayo ang ilang lupad. No, ang iro perting lipaya kay makalaag na siya. Pag-ubot niya sa unahan, duha na may bata nga nakakita nga naglupad ang iro uban sa duha ka pato. Og niingon ang bata na amaze siya sa iyang nakita og niingon siya, "Wow, kanindot! Kakinsa man ang idea." Og nitubag ang iro kay excited kaayo siya, kay proud kaayo siyang kaugalingon. Ingon siya, "Ako Nakabuhi siya sa pisi, lagubo, o nahimo siyang pulutan. Mga igsoon sa atong ebanghelyo karon, unsa may gihisgutan, naglalis ang mga tinunan kung kinsay labing dako kaayo kanila. So samtang dito naglakaw sila padulong sa Jerusalem, mao ni ilang gikagubtan. Unya, niingon si Father Joseph Donders, pwede na yung atong sabton ning mga tinunan ni Kristo. Sa ilang paglakaw pa naglalis, posible ang ilang conversation or argument mao kini. Niingon siya, si Pedro, niingon siya sa iyang mga kauban, "Of course, ako gyud ang pinaka suod sa atong Ginoo. Kay ngano man, timan ako maoy gihatagan niya sa Yahweh. Sa dihang ingon siya, diining bato itukod ko ang simbahan." Wala na'y makatupong anak. Kanya unsa may tubag ni Juan? Sabot mo ni Juan, kailaman jud mo no? Siya nga, tinuod man na, ikaw lagi ang gihatagan sa Yahweh. Pero, basi nakalimot mo nga ako maoy pinangga kaayo. Ako maoy nagpauraray sa iyahang dughan. Ako maoy pinili niya. Basing nakalimot mo. Uy, nitubag po si Judas. Kailan mo Judas? Judas Iscariote. Sa time sa kabalo ba mo nga ang kalibutan dili mahimo kung way bahandi? No? Unya kaginsa man giintrigar ang puntil nga sa ako man. Kung walay bahandi maglisod taglihok. Sa ako niya gi entrust ang bahandi. Unsay tubag ni Felipe? Time sa basing nakalimot sad mo. Tinuod na inyong ipangsulti. Pero sa panahon nga nagkalisod siya, daghan kaayo ang iyang ipakaon, pakanon niya 5,000. Asa siya nangayong advice? Hello? Asa siya nangayong advice? Pilipi. Asa man ta mangitag pagkaon alang ni ining 5,000 ka buok? Nako, sato pa kasaligan ko niya. Ikaw, unsa man pud imong ikasulti nga suod mo Kristo, ikapanghambog nato. Kay mao man na ang ato ang ebanghelyo karon, no, naglalisay sila kung kinsay dako gayud labaw sa tanan. Mga kaigsuonan, sa atong ebanghelyo nagpasabot kini, ningon si Kristo, if anyone wishes to be first, unsa man, he shall be the last of all the servant. Bisa ng mga tinunan ni Kristo, gusto magay sila makailog sa dakong labing, no, pinasidunggang dapit. Unsa na lang ka, ano?
gusto sa gyud ta ana. Pero ang mensahe alang kanato nikuha siya og usa ka bata ug iyang gipakita. Kung kinsa kaninyo nga magkinabuhi nga sama ning ining bataa, makaangkon sa gingharian sa Dios. Unsa man ang kinaiyas bata? Ang pagka mapaubsanon, ang pagka masaligon gayon, tunhay ug walay garbo. Hinautot ta mga igsoon atong tangtangon kining mga kinaiya nga nagpalayo kanato diha sa atong Ginoo. Kinaiya nga nagpadako sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing ug sa atong kaugalingon. Kay ang Ginoo labaw nga nasayon kung unsay kinauyukan nga naa sa atong kasing-kasing.